kung mangayo kaniya nakikinahanglan. So ayan ka nga gaay kog pagkaon be kay gutom kayo ko. Salamat kayo sa imong gihatag nga pagkaon. Nga lang. So ampo ka sa Ginoo. Unang-una nga buhaton nimo pwede kang moingon nga dalaygon nga Dios or kanang halangdon nga Ginoo. Salamat sa tanang pabor panalangin nimong gihatag. Unya sort ana imong iampo ang gusto nimong mahitabo sa imua, sa imong pamilya o pinagi ang pagkaon nga imong gamiton sa Ginoong instrumento nga kasi gusto nimo mahitabo sa imong panglawas. Like for example, Lord, akong giampo nga kanang imong i-bless ang akong pag-eskwela, among pamilya nga naa sila makaon sa matag adlaw. O kapag ampo pud Ginoo nga kini pagkaon mo imong instrumento nga makatag ka busog, kahimsog, kabaskog sa among panglawas. Unya last mga button so dapat i-address nimo kung asa nimo giampo. Kay kiingon man ang Bible sa John nga kaning kung pangayoon nimo bisag unsa kanang buhata kini diha sa akong ngalan. So sa kinsa man ang ngalan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mo na nga sa end sa atong prayer dapat mahingitag in Jesus name I pray. Amen. O sa Bisaya pa sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kay pinagi man ni Jesus na dawat nimo ang tanan. Dili pwede nga kung sa tao ta katagaan ko sa akong asawa nga si Charis. So pasalamat ko ni Charis. Di ko pwede mapasalamat ni John kay di man siya gahatag nako si asawa man ako si Charis. So ingana po sa Ginoo kay si Lord may naghatag ding tanan. So i-address na to igsuon ni Ginoong Hesus ang tanan nato mga pagampo, diba? So kung ikaw ray maginusara, pwede i-silent ra nimo yung pagkampo sa hunahuna lang kay ikaw ra mang isa. Pero og daghan mo, pwedeng kusgon nimo para makadungog ang tanan. Kay lisod kayo og imong i-silent nga gaampo mong tanan para sa pagkaon. So di makadungog ang uban. Okay ba? So kanang dasig nako nga dili ta maulaw sa pagampo tungod kay angayan gyud nga pasalamat atong Ginoo. Dili ganita maulaw mo hisgot sa atong mga binuhatan nga di maayo, dili kita maulaw mo libak sa ubang tao, di kita maulaw nga mo post sa Facebook sa atong mga pagdumot or mga kini mga mahimaoy sa atong kinabuhi. Ingana usab ang atong buhaton diha sa Ginoo. Kung Christian ta, ang ngayon tang magpasalamat sa Ginoo pinagis mga pagampo sa tanan natong panalangin nga dawat. Ug bisan pa man sa pagkaon igsoon, ang ngayon nga pasalamatan ng Dios kay wa tay mahimo kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. So morto igsoon, daghang salamat sa pagpaminaw. I hope nga nakatabang ko nimo nga mamutubo tag malambo atong relasyon sa Ginoo. Daghang salamat ug God bless sa matag usa.